MCs on the street, hosted by Bro Paxi. Kani day kanang dili ni siya flip top, ang tawag ani kanang Battle of MCs. So last to represent yourself, yo. Jibagtik. Dobra. Ikay tawag yung AIDS. Okay, DJ Pili. Ikaw na. DJ Pili. Oh, Battle of MCs, magingaya! Okay, ikaw na. Start. Ay, paggang nga! Okay, 1 minute. Lumigaw kayo. 90 seconds, starts now. Yo, una sa tanan, mga katauhan, para inyong maibawan ang akong pangalan, magpailas ako. Ako si Jibagtik, tubong hipodromo. Naadir rin para makipagsabayan, bisag way mikropono. Ug tugmo ko ng rapper nga, hipokrito. Ug moingon nga underdog daw ko, pero di ko magpa-under nimo bro. Kanimo mauni ang akong buhi na mano, bula mano. Ug ang tako imong naw akong istar ko. Ako'y pakisa imong litra nga gisag ko. Antod karon wala gihapon ka magbag-o sa lalaki ko, so gihapon ka mangambyo. Bayot niya akong kontra ni approach ni sa ako, gusto daw siyang mo-approach sa akong nuta. Ikaw ang gipasabot sa kanta nga si Rina. Ilungsan kasi yung papa na yung gipakaon sa balina. Kusita, ingana ka walay kwinta ang imong kinabuhi. Magitan sa lang siguro kung 50, di gihapon ka matuli. Kung gusto doon paulit, eh di mo diri makuha ang kadaugan mo kung nakasinod ka na nakuha kalampusan. Ako malipayon nga nagbalampuson, nagiampuan kong kalampuan ko sa magpasalamat ko ninyo tanan sa pagsuporta sa kulturang dugay na nakong gimahal. Bawal diri mga hangal, pagpuyongan to sa gipuyan mong kanal. Animal, literal kang kritikal, kay kriminal, buskirikal. Di na kinahanglan na misikal. Ang lukwas akong babay kay kinikal. Malanay imong laway nga, limara ang gawas inig ukal. Yo, di ko nimo makaya, bisag tuod ako gamay, bay, kay, may, makumubuhat ang mga letrang pamatay. Time! Okay, first round para si Nuts. Start daw, kusga lang tingo bra. Una na nakotira sa usa ka bata nga walay mabuhat kundi magsigilag nga bomba tira padungot kay malarit ko nga dili mo malintam sa amnesia pagka dili na basin sa mga maayop sa dagan baka nabuhat na kanta ang basa nila sa pagka so tiga pagla binagi sa mga ray makusa dota pamroge ti man usan gian yasya. Di ka magselfie nako mo chupa kas kong oten tawga imong lolot aron gusto kag maghiyapog 1 to 10. Kaya di ka magselfie nako sa dagapan ni tao makaibaw ni sila tanan. Jibagtik mog itik mo quick bong kikik sa tanan sa kaso nga basag ka rape ikaw ang suspect. Okay ka, gusto ka itong bahon, di ka dugabo, di ka expect sa mga litra na ako nga di ka kakuan o imong nangay, murang nagitik-tik. Dili ko, pwede ako sa kinsa. Ako nangaraan ako sa rap, ikaw kinsa ka. Gamay ra kay kantaw po, bras tando, gamay sa kuntaw. Pero ikaw, sos, murang ipanganak sa lisikwinta ka halimaw. Murang kagisigit sikaran, galima ka dingo nato. Dagway ni mo ay murag jug, wapay dunggan, murag luso. 5 seconds. Tatatang ina mo, di ka magsilbi sa ako, bisag tabang mo si mong lolo. Napay mama ni mo ay mamayutay kaayo. Nagpakayat sa akong papa, putang ina ni gawas sos, murag chinsanso. Baka uwawan di ka sa mga letra, tibawan sila tanan. Ikaw, umutsa ka, o ba kay bungot, naong ni mo ay murag gipanuhot nga lobot. Nagkatawa na tanan, tibaw ko kisa daog. Naong ni mo ay murag gubal nga itlog. O sa tanan, iba-ibaw na po, waba na mabutan time. Bunggag ka, sirahanti ka, bang, ga ako, bakyo ka. Aris, second round para Jibagtik, pag-ingnayo!
Wow ha. Daghanan nimo nahibaw-an. Asikasuha to imong papa nga nabaligya og pakwan. Atuha to siya kadto. Yo. Amigo mo innocent loko, di ba? Wis paguyok mong duha. Ayaw pagtuga-tuga kay wala kay kabuga usa ka pakutunga nagduwag pa sa pupura. Di ka undangan natod nga maabo ka irinit na ko imong lawas imo og sigarilyo Malboro nga puwa. Malit na mo tag 4 ra. Alam bira. Yo, murag nawa na ko gamay pero magpadayon lang gyapon tabay freestyle lang lang di ka dili ka makasabay, dili ka makasakay sa ako ang bangka. Ikaw, bahaw na nagnangka, matag pa niya. Naawa mo ra ba ni gasolin na dili ko makusdan. Kita ka sa umlaw, kabaw kung ikaw kay naundan. Natawan na ka sa mga bata, di ka linuod nga makanta na kay Siki imong pangalan sa ka-bloods. Gusto kang tugo. Tanaway mo raw, murag nabunggo. Yeah. Dayon na kapunta. Ingon siya gangster lang gihapon bisag wa na kay makaon ani mong pamahaw itingob sa panihapon unsaon na lang ang kaugmaon sa imong kaugalingon. May kuno siya re gaingon. Yo, gangsta hasla hasta ngasula. Wa na gani kay halos makaon sa inyo ha. Ana lang gihapon ga mamurma pugnita. Pabugat ra ka sa inyong balay pero ang ikabugaton nimo murag ikabugaton sa akong litrabay. Maong ayaw na lang dira pila pa ka segundo bro. Bye. Second round no. Second round 90 seconds start. Buhay real talk. Dagwes giatay murag itlog nga binugok. Umaw lang ka, tsupaan niya kung ulok. Sos, wa kay bungot, taong ni mo ay murag pilok. Kung ikaw, murayon diri sa kong tubangan ay pagtuga-tuga. Murag at uti nga ni tsupa, o gikayat ni mo imong mama. Pagkauwaw ka, ingon kag pakwan. Punta na sa rapper diri sa Mandawi, ako ang number 1. Malayin ninyo gamay, subagon ko nang giatay. Sa kong mga letra na ako nga dili kalupig sa ikaw, mamatay. Paspasan ko ni tirada. Makaawawan ti ka sa atubangan sa mga taong grasa. Ikaw, punyeta, nga ilupot sa imong papa. Dili ka kalupig na ko. Bisag asa pa ta magkita. Bisag dire, sa ning lugara dire, aw kolon. Dagwes giata, Jesus, wapay ngipon, murag turon. Sukmagon ti ka sa kong mga letra. Di ka magsilpin na ko. Bisag patabang makasimbapag sa lula ni mo mama. Isting giatay ka. Nga ko mga letra, paspasan ni fast rapper sa Mandawi. Ikaw, giatay ka. Karobo ka ni mo kailas. So ka nakakita. Tagwapo, mandiay ka. Pagtalikod, pag side view, murag pakram, talikod, murag Daniel Padilla, susang namangatnaw, magatubang, murag yung gisang pasilima, kadingon ato, nga yawa. Ikaw, G-Bagte kasi, ikaliwat sa isda nga bakasi. Pagkaawaw lang, kuha pa kay tuli. Sa imong hay kay gamay kayo, murag agbungi. 5 seconds. Sige sa lakad na din mo, hindi ka kalupig na sa mga letra nga, fuck you ka. 5. Sigan na lang sigan. Last round na lang para sa first battle. Mag-ingalaw! Last round na para ni Jibagtik. Your 90 seconds start now. Yeah. Sa akong mga banat, ikaw makahimamat. Sick ang akong lyrics pero wala ko'y dilanat. Ikaw, di na ka mamaayo, bisag mo inom paka og tambal. Pakaawawan rati ka diribay. Yung SGR skandal. Ang timplada sa imong tirada, walay lasa. Bisag bagyuhon, patadiri ka na kuha na kay pag-asa. Punyita ka, napay imong ilong nagsiga. Ayaw sa mga bata nga taong grasa, kay mas bango pa ka nila. Ay pamamalisya na nakagmani nga tuskilid. Kay sa atong duwa, ikaw ang unang muligid. Nga murag ipaligid nga Julin. Di mo ang naong mura og puti. Di ko ganahan magbinastos pero nawatan ako grima. Padayon ng gihapon na akong mga letra. Freestyle na lang tika. Kay first time pa man nila akong drama o medyo dili pahalas. Pero okay lang kay basig ako mabalas. Nagkatawa na siya. Natawa na siya na sa di mong mata. Pila na lang kasi ito. Napay 30 segundo. Napay 30 segundo. Ikaw ang bata-bata ni Don Pakundo. Singyawa ka, pahawa na sa akong atubangan. Aron di ka muligid ngadto sa unahan. Pila bro. Napay 20. 20 segundo. Palit na lang adto og makaon. Kay kabaw ko nimo wala pa kay panihapon paggabi. Tanaway mong nang. Punta mura kag kaligsan. Yo, wala na ko'y masulti.
multi dili na ako gamit tag rhyme ko kaya multi kay nautdan na gyud ko. Ay, ipasa na malino. Oh, last banat na lang ni Mr. Nuts. Crazy Nuts Day. Fucking gaya! Piling gapo, magingay. Wa kay bawo ni gamit ang freestyle na kay nuno magasauna kay bawo ko si mungaw na ikaw tambayod sa muwang akong gidog style. Hoy, ikaw nanaway ka sa akong ilong taas igag ilong imong naong ay murag kuan nga kanang ay sige tawa murag makita imong lagos. Naong nimo ay murag yung gisumbag sa 50 ka Diyos nga murag gi-featuring sa 50 ka tambalos-los. Ang akong mga rayma tinuod ni gipagawas din ako dili ko manginambo nga karaan ako apan akong mga rayma nindot kaayo paminaw sa mga tao kisa sa tupad diri nako karon ikaw converse atay dagway nimo ay sos murag jud manurjakay lagi bayot dagwes gi atay ay murag jud 50 ka kuan palakiyot. Real talk tirada 30 seconds. Real talk tirada bitaw brad gamay makantaw ako gamay sumong tao pero tiyan di ka gamay ang utin ko para nako ikaw dong hikapay ang utin gamay no ayaw ba lagi ko no pero ang iyang naong giatay gusto ko yung manghinaway mura ra pisting giatay manawayay imong naong mamayutay ka sa inyo di ka magsilbi nako bisa tapang pamusi mong lolo imong mga tirada luweg na kayo kung sa Dota pa ikaw si sniper kasi nga to katong butang ay imong lolo. Freestyle na ako tirada dananaran mo kung magsakit ka di ko palupig sa skinsa bisa karaan pa na sila ang ako andam ko magsabayan sa linan dili ko kalibel kung may kontra ka na ako andama tarag ginama sila mit sa papel. Time! Kiss! Judges! Backlash na. Kwan kanang sa first round kwan rhyme yang mga tira pero nabawi sa second round ari kaniya rhyme yata number B sa third. Okay, first round, second round, Nuts, then third round, marag 50-50 man, so Crazy Nuts. Sniper day. Round 1 Jibagtik. Round 2 kasi nga Sinats. Nya sa round 3 decision taon ta kog OT nya. Sa naman naman siya kailangan mo daog jud. Parehar man sa sila sa round 3 pistol puro shock so are lang kunikan. Jibagtik lang. Mr. Trex. Round 1 Bagtek, then round 2 kay Mr. Nerds nga. Sa round 3 mao dya pa nang gingon ni Sniper. So are ko ni Mr. Nerds. Sa kuan ako rin si Junry sa primerong round sa kong kanaw nga kuan kasi nga ano rin Crazy Nuts ya kato siya murag nindot sa diya pero ato sa kanya Crazy Nuts Ang Mindaog at Patulak, Jibagtek versus Mr. Crazy Nuts. Mindaog, Mr. Crazy Nuts, mag-ingay! Yeah! Wako!